pag-ampo kang San Francisco de Assisi, patron sa mga kabus. Ang kapiestahan is Oktubre 4. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, himua akong kahimanan sa imong kalinaw, diin anaa ang pagdumot, itisok ko ang gugma, diin anaa ang kadaot, pasaylo, diin anaa ang pagduha-duha, aduna ako'y pagtuo, diin ang paglaom nawala, adunay paglaom, diin anaa ang kangitngit, adunay kahaya, diin anaa ang kaguol, anaa usab ang kalipay. O Diyos nung agalon, itugot nga dili ako mangandoy nga muhupay kaysa paghupay, nga masabtan kaysa pagsabot, nga higugmaon kaysa paghigugma, kay diha sa paghatag kami makadawat sa pagpasaylo, kami mapasaylo, ug sa kamatayon kami mataw sa kinabuhing dayon. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.